Dipolog. Noon pa man, kayo na ang naging inspirasyon namin. Inspirasyon para maging katangi-tanging istasyon na inyong masasandalan sa mga oras ng pangangailangan. Ang uma-umagang pagbabalita namin sa inyo, ang pagkokomentaryo sa mga isyong apektado kayo, ang pag-aksyon agad sa mga problemang buhat nyo, at ang pagdadrama na nagbibigay aral, ligaya at kulay sa buhay nyo ay sapat na para sabihing natupad na ang misyon naming maglingkod sa inyo. Kaya naman naging madamdamin ang aming pagtanggap. Sa balitang ang DXDR 981 RMN Dipolog, ang inyong piniling maging number 1 radio station dito sa Dipolog. Sa pinakabagong resulta ng KBP RRC Nielsen Survey. Ito po'y karangalan na hindi namin pwedeng makalimutan. Isang panibagong inspirasyon. 6 na pong mga istasyon ng radyo nationwide. Mahigit sa 1,000 mga news anchors, commentators at DJs nationwide. Mahigit sa 5,000 mga reporters at correspondents nationwide. Buong araw na naglilingkod nationwide. Balita at komentaryong dapat niyong malaman. Serbisyo publikong may aksyon agad. RMN, radyo mo nationwide. Ang numero 1 news and public service network sa buong Pilipinas. Kasama mo sa pagdiriwang at iba't ibang kaganapan. Yan ang tatak RMN. Radyo mo nationwide. Sa Dipolog. Ito ang DXDR 981. Tatak RMN. Radyo mo nationwide. RMN. Radyo mo nationwide. Sa San Juan Kapitulo 5, tudling 8 ngadto sa 18, ang atong Ginoong Hesukristo giakusahan nga naglapas sa balaod. Ug sa San Juan Kapitulo 7, tudling 12, mao gihapon ang atong Ginoong Hesukristo giakusahan nga nanglimbong sa mga tao.
Mausab gihapon sa San Juan Kapitulo 7, tudling 20 ang atong Ginoong Hesukristo giakusahan nga giyawaan. Og sa Juan Kapitulo 7, tudling 24, ang atong Ginoong Hesukristo namulong nga nagkanayon. Ayaw na kamu paghukom, pinasikad sa inyong makita sa gawas. Kundili, paghukom kamo, pinasubay sa hustong sukdanan. Sa ngalan samahan sa Anak sa Espiritu Santo. Amen. Mga ginikanan, mga hikala, mga suking tigpaminaw, ang tulumanon nga giulukan ang kahayag sa pagtuong Katoliko aniano sob sa kahanginan. Mao gihapon ang makig-uban kininyo si Albert Tondoyano Sr. alias Veritas. Kauban sa Pikas Lawak, Tani Luod o Tax Ilumban sa technical side. Sa gihapon ako muingon kaninyo. By the way, pizza 4 karon sa bulan sa Marso tuig 2012. O galang sa mga naminaw dire sa tuhagyod ka istasyon sa RMN Dipolog, ang 981 AM o 94.1 FM. Ako moingon maayong utok kaninyong tanan. Og usab diya sa internet, online. Ako moingon sa gihapon, have a good day. Again, daghang salamat sa mga maayo kaayo nga feedback atong nadungog. Both text messages o diya sa internet, labi na sa Facebook. Daghang salamat sa inyong maayo kaayo nga mga feedback. Magkapadasig sa pagpadayon ni ining atong tulumanon ang kahayag sa pagtuong Katoliko. Congrats di ay sa Kwan. Congratulations di kayo sa SPUD o St. Paul University Dumaguete. Diin na mooy nakadawat sa tanan nga mga kanang awards sa gihimong inter-university debate between sa duha ka universidad Dumaguete, ang Seliman University o ang atong St. Paul University. Kita nakasaksi niya itong Marso 1 sa gihimong debate sa duha ka universidad sa Seliman University o ang St. Paul University. Sa nakasaksi ta sa maong debate o ang tulo ka award sa Best Rebuttal o sa Best Speaker o Best Debater nakuha sa mga estudyante sa St. Paul University. Okay, atong congratulations sa maong gitulunghaan. O ato po daing na higala ang ilang na best debater among si Edward Narciso. Okay, congratulations SPUD Dumaguete. Okay mga igalas, miaging Domingo wa kita ka live program tungod lagi kay tuatas dakbayan sa Dumaguete. Og nakauli ta niadtong Martes pero nibalik ra pud ta pagka Huwebes ba to Marso 1 kay nisaksi po ta sa debate lagi sa duha ka universidad, ang Seliman University o St. Paul University. Og pagkaugma Biyernes miuli ra pud ta.
Okay, naatay text message nga nadawat nga dunay request sa atua nga atong unsi ato pagahisgutan karon. Og mohaom ni siya sa atong gihimong introduction, no? Pasiuna sa atong tulumanon karon. Gikutlo nato ang San Juan Kapitulo 5 tudling 8 ngadto sa 18. Diin ang atong Ginoong Hesukristo giakusahan nga naglapas sa balaod. O gusab sa Kapitulo 7 mao gihapong libro no ni San Juan. Kapitulo 7 tudling 12 ang atong Ginoong Hesukristo giakusahan nga naglimbong sa mga tao. Ug-usab ang Kapitulo 7 tudling 20 sa Jesus giakusahan nga giyawaan. Ug ato usab gikutlo nga taliwala niining tanan nga mga akusasyon ngadto kaniya. Mga negatibong akusasyon duna siya'y napamulong nga mga pulong ug usa niini kinilaging gikutlo nato sa San Juan Kapitulo 7 tudling 24 nga matud pa niya ayaw nagkamu paghukom pinasikad sa inyong makita sa gawas, kundili pinasubay sa hustong sukdanan. Ngano nga namulong ang atong Ginoong si Kristo niini. Kinibang sa San Juan Kapitulo 7 tudling 24 nga niingon siya, ayaw nagkamu paghukom pinasikat sa inyong makita sa gawas. Rather o kung maghukom mo kinahanglan, pinasubay gayud sa hustong sukdanan. Ngano ni mga higala mga ginikanan o mga tinahod nga tigpaminaw tungod kay doon namang go'y gipamuhat ang atong Ginoong si Kristo sa iyang ministry niadto sa diri pa siya sa kalibutan, no? Katong unang pag-anhin niya, no? Sa iyang pagpakatao. So pag-incarnate, no? So pagkatawang tao, no? Niya, no? Sa atong Ginoong si Kristo. Nagkatuwang tao man siya. Kaya pa sa King James Version, kaya sa John chapter 1, if I'm not wrong sa verse 18 ba, kung kumasayop. And the Word was made flesh and dwelt among us. Nagpakatao nga itong Ginoong si Kristo aron sa pagtubos ka nato. Di ba? Yung sa iyang pagpakatao, sa iyang ministry, no, sa iyang pagsaksi sa mga pulong sa amahan. Adunay mga tao nga lahi ang mga panglantaw. Nga unta ang gidala sa atong Ginoong si Kristo mauman ang veritas kun kamatuuran. Apan ang ubang mga tao lahi pod ang ilang panglantaw sa atong Ginoong si Kristo. Imbis nga dala niya ang kamatuuran, apan ang ubang mga tao lahi man ang ilang paglantaw. Lahi man ang ilang panimati unsa ang gidala sa atong Ginoong Jesucristo. Imagine, no, sa San Juan 5:8 ngadto 18 ato maning gikutlo ang maong teksto, diin nang atong Ginoong Jesucristo giakusahan nga naglapas sa balaod. So violators da ikono matpa sa maong mga tao nga nag-akusar niya. Ang atong Ginoong Jesucristo giakusahan nga violators kung magsusupak sa balaod. Unya giakusahan pagyud nga nang limbong sa mga tao, no, sa San Juan 7:12. Ug unya giakusahan pud nga giyawaan. Ngano man ni mga higala mga ginikanan wa may lain natong maapas ani. Tungod sa tawhanong limitasyon. Tungod sa tawhanong kinaiya nga ang tao adunay pagkamasalaypon. Ug diha sa pagkamasalaypon posible ang hinungdan tungod baka sa biases, tungod baka sa garbo, o tungod baka sa kasina.
Kaya usahay kining kasina magtukmod man sa tao sa pagbutang-butang, di ba? Bisag naghimo ra unta ka og maayo apan tungod sa kasina ang tao mo akusar nimo nga wala ka magbuhat sa insakto. Akusahan ka nga makasasa, di ba? Butang-butangan bagani ka, di ba? Labi na diya sa maeleksyon nato, sa politika nato. Bisan nga itong kaatbang sa politika, maayo ra unta og dungog, muwa ra untay kalapasan nga nahimo. Apan tungod kay imo man siyang na opponent, imo man siyang nahimong kaatbang diya sa eleksyon, aron lang ka mo daog, mangita ka og paagi o usas sa imong himuong paagi kanang mangita kag mga paagi unsaon pagdaot sa imong kaatbang diya sa politika. Una mo resort kag butang-butang ba pananglit o mangalap kag mga impormasyon alang sa pagdaot sa imong kaatbang. Mauna no ang malagmit mahimong buhaton sa tao no sa iyang human nature siyang pagkatao. Ug mao man ni ang atong nakita sa panahon sa atong Ginoong Kristo. Nga dala niya ang kamatuuran apan nga naman nga giakusahan siya nga naglapas palaon, no? Ginoo na galing na. Nga giakusahan pagyud ng limbong sa mga tao o giakusahan pagyud nga giyawaan. Mga higala, mga ginikanan unsa may relevance niini. Nganong ato maning gihisgutan no mga higala? Walay lain nganong ato ning gihisgutan kana tungod kay ang iyang simbahan no ang babay no nga atong gihigugma. By the way, na aday tay tulumanon alang sa mga wala nagkahibalo. Ang atong tulumanon sa Pikas Istasyon ni adto nga diin kontrata na to 3 months daily gito nga program giuluhan og The Woman I Love. No, kung ang babae nga akong gihigugma. Ang babae nga buti pasabot mao ang simbahan, no? Ang iglesia nga gitukod sa atong Ginoong Kristo. Unay uluhan sa atong tulumanon sa miagi gani ang atong dokumento no audio documents MP3 files nato ang nakadokumento ato man gi-upload po diya sa atong website o na pwede mo makadungog atong nangagi natin tulumanon dito sa Pikas Istasyon, no? Kung mo access mo sa atong website ang veritas899.weebly.com diya sa atong homepage, no, sa homepage nato inig open ninyo pag abre ninyo sa atong website ang veritas899.weebly.com dunay mabasa ninyo diha sa atong homepage kanang kung malimot The Woman I Love. The Woman I Love. Kung i-click ninyo na inig makabasa mo ana, mo paingon dayon mo, no, mabrowse dayon ninyo ang atong past radio program dito sa Pikas Istasyon. So kung gusto mo maminaw ni atong tulumanon nga naa diha na save na to para magkadungog mo o access lang mo, no? Sulod lang mo sa itong website ang veritas899.weebly.com. Gayon, pwede nyo i-download po ang MP3 ana. Pwede sub ninyo paminaw lang diya sa internet. O na diha atong dokumento sa nangagi na itong programa. Di lang kay katong sa Pikas Istasyon. Bisan diri, no? Sa atong tulumanon diri sa RMN Dipolog na agyapon na stored na to diha, no? Parang anytime, no, ma-download ninyo o doon na po mo ikaugalingon ninyong kopya. Doon na ko inahibaw-an, no, pipila sa atong mga viewers, sa atong mga suking tigpaminaw, ilag yung i-download, no, sama ni Francis Cagas, no, sa atong higala diya sa Cagayan de Oro. O guban pa, no, ito sa Davao, o niya agkato po mga OFW diya sa Middle East. Dagang salamat ninyo, no? O
o atong gibati nga nakatabang ra gyud pod no sa panaw sa atong pagtuo ang atong apostolado no sa panalipod sa pagtuo. Okay, mga igala, maulag ito atong gikutlo kadtong mga punto ba diin ang atong Ginoong Kristo giakusahan nga naglapas sa balaod, giakusahan nga nanglimbong sa mga tao, o giakusahan pag yung giyawaan nganong ato ning gikutlo no, nganong ato ning gilabas diya sa atong o inyong mga panumduman o mga igala, mga ginikanan, mga kasama, mga suking tigpaminaw, ato ning gilabas para ba makuha ninyo ba? Dili ba bumatingala ba nga ang iyang simbahan po diri sa yuta, diri sa kalibutan, nga mao kining simbahan nga atong gipasakupan? Di ba daghan kanato, daghan sa atong mga igsuon ang nag-akusar sa atong simbahang Katoliko nga naglapas sa balaod. Gisakusahan ang atong simbahan nga nanglimbong sa mga tao sa mga pagtulunan. Giakusahan nga giyawaan ang maong simbahan no, ang atong simbahang Katoliko no, nahinumdum gyud ko ni atong nasaksihan atong grand debate no, debate sa Catholic Faith Defender o sa INC kon sa mga igsoon natong Iglesia ni Cristo. O nalimot ko 1995 ba to or dili ko sure sa tuig niya itong debate nga nahitabo diri sa Dipolog sa Catholic Faith Defenders ug sa INC kun Iglesia ni Cristo. Atong nahinumduman ang ilang debatista, di ko na lang paganganlan ang pangalan, nahinumdum pagyugo. Ang debaters INC ang miakusah no, namulong sa mga pulong nga ang ato kunong simbahang Katoliko simbahan sa yawa o iglesia sa yawa. Ang iyang pagpamatuod kana tungod kay nga tung simbahan kuno nanudlo man og mga pagtulunan sa yawa. Sama niya ng dili pagminyo sa mga pari o kanang dili pagkaon sa kanang magpuasa ta, mabiyernes santo. Mga pagtulunan man kuno na sa yawa mao na nga nga itong simbahan giakusahan nga giyawaan sa o simbahan o iglesia sa yawa. Ako ning giskutan mga higala, mga ginikanan, baga suking tigpaminaw o mga kasama kana aron ba mo di mo matingala kung ang atong simbahan akusahan nga nasayop, naglapas balaod o nang limbong sa mga tao. Pero ato lang klaruhon ninyo no mga higala nga kung ang atong simbahan giakusahan nga naglapas sa balaod, ato ning i-qualify. Duha man guni ka dapat maliwanagan tani no, mahiyagan tani. Kung magisgot galig maglalapas sa balaod, individually kung magisgot ag mga miyembro sa simbahang Katoliko, pananglit ako o ikaw karong naminaw sa Katoliko. Kanya kung naa kay mga buhat nga klaro kayong naglapas pananglis na pulo kasugo o divine law sa Ginoo, ako dili gyud ko mo depensa ana. Ako pod muuyon ko ana nga duna po'y mga Katoliko gyud, mapari man, maobispo man, bisan pagalisan tu papa. Nga personally mahimong muuyon ko ana nga duna gyud mga miyembrong Katoliko unsa man ang ranggo diha, malayko man, mapari man o santo papa man o kardinal, obispo man. Kung maghisgot individually o personally naagi mga miyembrong Katoliko nga nakalapas personally. Pero when it comes to kung maghisgot na galig pagtulunan, tuluhuan o pamatasan o mga doktrina o mga dogma no, mga opisyal nga pagtulunan sa simbahan, kini ako mo barog nga wala gyud naglapas sa sugo sa Dios. Mao ni atong gipanumpaan as a Catholic faith apologist o Catholic faith defender, ako mo barog no si Veritas. Kining ubos nung higala no, Shelbert Dondoyano Senior alias Veritas, mo barog nga kung maghisgot og tuluhuan og pamatasan may labot na sa kaluwasan, ako mo barog gyud nga ang simbahan wa gyud masayop dia, wa gyud maglapas. Ang gidipinsahan ang pagtulunan yun sa Dios.
Lahi man ko ng pagtulunan o lahi po ng binuhatan. Mahimo nga atong simbahan, nindot kaig mga pagtulunan, makapabalaan, makasantos. Mingon gali sila, unsa may prueba veritas. So may prueba nimo nga ang simbahang katoliko, mga pagtulunan niya, makapamatarong o makapabalaan yun kung sundon lang, ay pagkadaghan kaing prueba. Ang atong simbahan, nagkanonisa manggaling mga santos mo na mga prueba, no? Ganina na po tay kaming, no? O dool na, no? Or, nalimot ra ba ko sa pizza? Ay kung wa ko masayop, ikaduhang Pilipino, no? Ikaduhang Pinoy nga kanonisahon, no? Kanonisahon nga balaan o santo dito sa Vatican. Si kung wa ko malimot, wa ko masayop, si Pedro Calungsod. Giimbitahan manggali ang atong noynoy, no? Ang atong presidente sa CBCP, no? Atong mga obispo. Giimbitahan si Pinoy, no, ang atong presidente Noynoy Aquino, no, nga mutambong tungod kay siya gud atong presidente nga maayo unta makatambong sa pagahimuon nga kanonisasyon dito sa Vatican ni Pedro Calungsod, no. Dako na to ning kalipay mga Pilipino kay ikaduha na, no, nga Pilipino ang makanonisa o maila, no, mapaila sa tibuok kalibutan nga di gyud malalis ang iyang kabalaan. Si Pedro Calungsod, no, una katuman si Juan, si San Lorenzo Ruiz, di ba? San Lorenzo Ruiz. Tuwang ikaduha kining ikanonisa si Pedro Calungsod. Uda ko na itong kalipay, malipayon na ito atong nasod ng Pilipinas. Una nga itong mga obispo naghangyo gayod, no? Nag-invitar gayod itong presidente nga mutambong yun dito sa Vatican. Ikaduha po, katoliko man po na atong presidente mo na, no, atong iampo ang atong presidente pod nga muunong unta no sa mga pagtulunan sa simbahan. Nga dili unta mo lapas, dili unta mo supak. So unsay mga moral teachings tuluhuan o pamatasan sa simbahan. Doon naman tayo separation between the church and state. Pero ideally mga higala, ang usa ka maayong presidente, usa ka maayong kana bang leader dia sa atong nasod o sa malukal man, no, nga kagamhanan o manasyonal. Ang usa ka maayong leader kanang kinahanglan gyud mo mutahod. Dunay obedience sa mga moral teachings sa atong simbahan. Kaya moral teachings good mo man na ang specialty, specialize ang simbahan ana na for unity and kana bang maayong nga relasyon nato sa atong simbahan ug sa Dios. Dapat gyud magkausa ta niana. Dili maayo nga atong supakon ang mga moral teaching sa simbahan tungod lang ni anang doktrina between the separation between church and state. Hindi mo yun na absolute. Dili mo na pwedeng tungod kay dunay separation ng simbahan o ang estado nga pwede na lang nato dili uyunan ang mga pagtulunan sa Diyos. O dili na, no? Kinanglan ang at separation between the church and state, doon na kanay harmony. Doon na kanay pagrespetuhanay sa mga tagusa. O mga higala. Doon na sa tay basahon nga text message bago lang yung nadawat na to. Di kay ko kakuha na ni nga kuan number, no? Di ko nilang basahon ning numero kay medyo sa gawas gini siya. Wala ni diri sa ato ang dapit. Ako lang basahon, giingon diri. Maayong adlaw kanimo, Brother Veritas. Ako si Emmanuel Byron, OFW sa UAE, United Arab Emirates, no? Usa ako sa mga
mahigugmaon sa kahayag. Ako nagpasalamat sa Dios tungod niining imong programa nga wa na naputol, no? Dili kaya sa akong mobile phone. Taas-taas imong mensahe. O nagpasalamat ka sa tulumanon, nagpasalamat ka sa Dios tungod sa atong tulumanon. Dako po kay na akong kalipay, no? Ani Emmanuel Byron, no? Usa ka OFW dia sa UAE, no? United Arab Emirates. So I presume nga naminaw ka karon live. Daghang salamat, Emmanuel. Ubay-ubay na gyud mo diha, no? Nalimot na ko mga pangalan kinsa kay mo diha, nag-text na to uban nag-message sa atong Facebook. Katudi ang mga naay Facebook, pangitaan niyo si Veritas Pod para ma-friend niyo sa Facebook. Parang any ma-post nako. Dagan kay kung sige kog post diag mga religious kanang items tabi na diya sa atong wall. No, atong gamito ng internet for evangelization mga higala. Dili na to kalimtan tong giingon sa atong Santo Papa nga ang pulpito kuno subag og modernong panahon maupod ang modernong mga kahimanan nato. No, akong usbon na di ko na lang gyud kutloon ang word per word nga mga pulong sa Santo Papa, no, Pope John Paul II, pero ang buti pasabot sa Binisaya mao ni. Matod pa ni Pope John Paul II ang pulpito kuno. Unsa man ang pulpito kanang sangyawanan gali. Diin magsangyaw. Ang pulpito o sangyawanan kuno sa modernong panahon, sa mga modernong panahon, atong panahon ron. Maupod ang modernong mga kahimanan. Unsa man gayo diha sa pagpakailap sa mensahe. Sa man internet, ng TV, radio. Mao na ang sa internet mga higala, mo man ni latest gyud nga gidason ron sa atong panahon. Ang high-tech kaayong pagpakailap og informasyon, mo na nga nisulod ta sa internet. Matingala siguro mo ni Veritas, no? Wa may trabaho si Veritas gyud nga kanang pangita gyud kwarta. Kaya mahibulong mo nga nanong naata diri sa radyo. Naatay mga gamit, naatay computer, naatay laptop, naatay camera. Tanan-tanan, no, puros na siya donated sa ato. Lagi ko ikaw galingon na, no? Ngunit akong kulang gani. Okay. Naiga-donate na to og laptop, naiga-donate na to og camera, gamit for evangelization. Mao na nga naata ng kahimana, no? Og nagtuutang kini giubanan gyud sa Ginoo. Og dili gyud murag maulaw ko, mahadlok ko nga dili gyud ko mo padayon ani. Kay kausar ta operan sa Ginoo. Kas arata niya tawagon niya kung mo dumili ta mga higala, mga ginikanan, mamiligro niya ta. Okay no mga higala, mga ginikanan, mga suking tipaminaw. Ang text message nga ato pong nadawat gikan na sa numero 0917
Ika na sa numero 0. Lahi na po niyo. Adi ko na lang ibasahon. Ako na lang idiretso kay usay magkatuiris kog basa aning mga mugbo ba nga mensahe. Ako na lang ning sabton diretso. Kining may tungod sa issue ba about paganismo kon mga idols. So, naadri nakasentro ang pangutana sa text message o muhaom ni sa atong nabasa na o nakutlo nga mga teksto. Nga naman, kay ang pananglit sa ato ng gisgutan nga ang atong simbahan giakusahan nga naglapas sa balaod o pananglit naglapas sa balaod sa Dios, no? Mga igala? Kana mang atong pagbaton og mga sagradong larawan, di ba? Ako naman ni naisgutan sa miyagi apan wala pa man naton itapusa kay maghatag pa ta ninyo og dugan pang mga informasyon o mga katinaawan kung unsa ang atong kahayag, unsa atong mga tubag, no, isip kahayag. Kitang mga Katoliko giakusahan man ta nga naglapas diya sa sugo sa Dios, di ba? Usa ni ana kanang atong tratamento sa atong mga larawan. Diya sa atong pagluhod, pagyukbo, paghalok, no? Giakusahan ta nga nakalapas tas balaod sa mga balaura, no? Diya sa napulo ka sugo pananglit kanang sin of idolatry, kanang pagbaton og laing Dios, di ba? Kanang pagluhod-luhod na atubangan sa mga larawan. Mao man na ang usa sa mga akusasyon nga gihimo sa mga igsoon. Like no, pareha sa atong Ginoong Kristo nga para kanato nga nasayod nas tinuod, dili man gyud ta makaingon nga si Kristo naglapas balaod, di ba? Pero yet aduna gyud mga tao nga nag-akusar gyud niya nga naglapas sa balaod. O gunya mga higala, kanang paglimbong sa mga tao. O di man tagkaingon nga ngatong Ginoong Kristo ng limbong sa mga tao, pero ngano man gyud nga giakusahan siyang ng limbong sa mga tao. Kay mao lagi balihon man ang tinuod. Diya sa Isayas no kapitulo 5 tudling 20. Isayas kapitulo 5 tudling 20. Dunay mga tao kuno nga ang maayo gihimong sayop ug ang sayop gihimong maayo. Pananglit niini kung kanabang sa analogy ani kanang puti, kolor nga puti himuong itom ug ang itom himuong puti. O ang insakto himuong sayop ug ang sayop himong insakto. So kitang mga Katoliko kanang atong pagluhod-luhod sa larawan, pagtahod sa larawan, pagbenerar sa mga larawan, himuon ni nilang sayop nga sin kuno ni sala kuno ni. Pero kini sumala na sa atong na-explika impartial sa miyaging programa na to. Atong gihugtan sa pagpanudlo nga dili na idolatria kanang atong gihimo nga pagtahod o pagbenerar sa mga larawan sa mga santos. Kaya sige kaingon ko na kanang pagyukbo duha ng kaklase. Yukbo nga kinatasan sa superlative degree kanang ginganlan sa Grego ug Latria, a supreme worship that can be given only to God. Nga kanang klasiyas pagyukbo kinatasan nya dili na pwede mahatag sa larawan o mga santos. Pero wala na magpasabot nga walay yukbo nga para sa mga santos o sa ilang mga larawan. Di ba nag-ingon man ko na ay yukpo nga pagtahod lang o pagbenerar o veneration lang ang buti pasabot. Ug mo na gihimo natong mga Katoliko sa mga larawan. Ang atong tratamento sa larawan pagtahod lang na o pagbenerar. Dili na pagpakadiyos. Kay doon naman ko'y superlative degree ng yukbo. Dili na kay usara. Pero ang atong mga igsuong nahimulag, ang ilang pagsabot niyan ang pagyukbo nato sa mga larawan sa mga Katoliko o larawan nato mga Katoliko lahi may ilang sabot. Yukbo man kuno na nga pagpakadiyos kanang ginatas ang matang.
So mura ba og naapas nato nga ang ilang pagsabot ni anang yukbo usa ra ka buok. Kana arang yukbo nga iya lamang sa Dios. So mo na nga hinoon kung ila pong uyunan atong pagtulunan, kung iplastar po nila ang atong pagtulunan ba nga lunsay sa Katoliko, dili man pud sila ka saway go, di man pud sila ka atake. So mangita sila paagi unsaon nila pag-atake. So kung ang pagsabot sa yukbo usa lang, usara ang gibug-aton niya ng yukbo, mahimong makaingon ta sakto sila nga kanang atong pagyukbo sa mga larawan ay idolatry gina, sala gina. Pero kung atong ayuhon og tuon ang Biblia no mga higala, mga ginikanan, ato mang madiskubrihan nga kanang pagyukbo dili lang na nagpasabot sa usa. Doon na ginay kanang gitawag natog superlative degree. O kanang superlative degree kanang moingon ta high, higher, highest. Parehas ba ng tulo? Di na parehas. Kanang high, taas. Ang higher, taas-taas. Og highest, kinatasan. O di na man nagsama, pero puro una sa letra nga H. High. Lay ang spelling pag ikaduha, higher. Lay ang kinatasan, highest. So kung mag-drawing ka diha, ang kinatasan katong highest, then ang sunod, ang higher, ang sunod, no? Dili na tupong, mao ang high. Mao po na, kung atong ayuhog to ng Biblia, madiskubrihan nato nga doon na po'y superlative degree day ng yukbo. Naginganlan nato na sa tinuho ang Katoliko, kanang superlative degree, gibahin na sa tulo. Actually, in general, duhar na ang dulya o kanang latria. Kanang latria, mao ng highest. Simba o yukbo nga atong gihatag sa Dios, mo na'y kinatasan. Pero kanang ikaduha, secondary na, kanang dulya, but pasabot ana veneration. Mao na atong gihatag, gipahinungod ngadto sa mga santos ug sa ilang mga larawan, mo na pagtahod o pagbenerar. Unya, kanang veneration, gibahin nato nas duha. Nganong gibahin nato sa duha, kay gipataas-taas nato ang atong mahal nga inahan sa pagtuo, si Santa Maria. Kay siyempre da sa ranggo sa pamilya, mas labaw man yun ng amahan, then sunod ang inahan. Diba? Then sunod dayon mga anak. So si Santa Maria, anyway naman tayo laing separate topic ani pagkainahan ni Santa Maria sa tung pagtuo. Di sa nato na isgutan no gayo, separate topic na. Pero diha no, granting na nga si Santa Maria atong inahan. So inahan sa pagtuo mao nang ipalabaw nato siya. So ang atong pagtahod niya ipalabaw nato taliwala ra pod diha sa uban sa mga santos, pero dili nato ipalabaw ang atong pagyukbo niya sa atong pagyukbo sa Dios. Kay katong sa Dios kinatasan man to, highest man to. Tungginganlan sa Grego og latria. So kung nagyukbo ta, nagtahod na ni Santa Maria, gitawag na nato sa Grego og hyperdulia. Hyper, inang high diya nagpusupot og taas lang sa dulya. Hyper good, hyperdulia. Igo rami labaw gamay sa dulya o high good, hyperdulia. Nilabaw lang siya sa dulya pero dili siya kalabaw sa latria. Kaya ang latria iya ra gyud na sa Dios ug mo na kinatasan. So mo na special veneration sa in English ang but pasabot anang hyperdulia. Special veneration. Mo na ang atong yukbo o paghigugma nga gihatag nato ni Santa Maria, no? Hyperdulia o special veneration. Ug ang sa mga santos mao nang ug sa ilang mga larawan mao nang dulya. So sa superlative degree ato nang himuag formula mao ni. Ang high mao nang dulya. Yukbo nga gipahinungod nato sa mga santos ug sa ilang mga larawan. Then ikaduha kanang higher mao nang special veneration kon hyperdulia, ang atong gugma o pagyukpo ngadto sa atong mahal nga inahan sa pagtuo kang Santa Maria. Mao na hyperdulia, special veneration. Og ang kinatasan mao nang latria sa Grego. Highest na gyud siya, highest nga pagsimba, highest nga pagyukbo nga gihatag lang na nato sa Dios. So mao na mga higala.
So kung ang atong mga igsuon nag-akusar natong mga Katoliko nga kana kuno atong pagyukbo ni Santa Maria ug sa mga larawan sa mga santos, nakasala kuno tag idolatria, ang buti pasabot nila atong gipakadiyos ang mga larawan ug ang mga santos. So kana klaro nang di ginaangay natong tuhuan, sayop na. So insakto nga pagtulun-an nato kay doon naman tay pruebas Biblia ana, pero ilang gihimong sayop. Ilang gihimong sayop kanang atong maayo kaayong pagtulun-an mga higala. Dili na sayop pero ilang gihimong sayop. So mao nang makatuo mo nang mutuog gyud ko aning Biblia kining mga tagna diri kay kining giingon sa Isaias no 5:20 nga dunay mga tawo nga ang maayo gihimong sayop ug ang sayop gihimong maayo natuman gyud eh. Katulang akong giingon ninyo kanang pagtulun-an sa Katoliko may labot na sa morality nga kanang paggamit og mga contraception diya sa pagplano sa pamilya. Gihimo man ang sayop sa uban. Kanang paggamit ko ng contraception sa pagplano sa pamilya mo man kuno na insakto. Ang ato kunong natural family planning na gali na tinuhuan na ang Iglesia ni Cristo nag-akusar sa atong natural family planning nga mo kuno na immoral hinoon. Ang insakto hinoon mo himuon nilang sayop. Di ba? Sa ito pa natuman ning giingon sa Isaiah 5:20 nga ang insakto himuon nilang sayop ug kana pong sayop himuon nilang insakto. Okay, sakto na mahinuon tong dili insakto. So mao po na nga kanang atong pagtahod, pagbinerar sa mga santos ug mga larawan ila nang gihimong sayop nga idolatry kuno na, simba kuno na nga pagpakadiyos. So mao na mga higala nga kamo lang kung mopadayon mog tuo ana. Og dito matingala kung dunay mga tao nga moakusar nato nga nasayop ta. Kaya nga tong Ginoong Kristo giakusahan mong ganing unsa nakha kita nga iyang mga sakop lang, di ba? So di na katingala murag igo lang ta naliwat sa master nato nga mao nga tong Ginoong Kristo. Kaya giakusahan man ang master nga mao nga tong Ginoong Kristo, kita usab nga iyang mga followers akusahan po ta. Kung na di na ta matingala ana. Mga higala, ang usa sa mga prueba, no, ako lang kutlo og balik sa nakutlo nato sa Miyagi. Ang usa sa atong mga prueba nga dili tanang pagyukbo pagpagadios, nga naay pagyukbo nga veneration lang o pagtahod sa mga santos, dili na dautan, dili na sala, kanang sa buhat, no, Bagong Testamento na mga higala. Buhat 16:29 ug 30. No, buhat 16:29 ug 30 nga diin si Pablo ug si Silas giyukbuan pero dili kato dautan. Usa to kayukbo nga kanang gitawag nato sa Grego og dulia o veneration, pagtahod alang sa mga santos. Dito sala, dito dautan. Kay kung sala pa to o sayop pa to, gibadlong unta ni Pablo og ni Silas kadtong tinugyanan sa karsel. Kay kadtong mang tinugyanan sa karsel mao man toy miyukbo nila, no, ni San Pablo og ni Silas. Wa man badlungan ni Pablo og ni Silas kadtong tinugyanan sa karsel, no, kanang dias buhat 16:29 ug 30. So mo nay usa sa ato mga prueba nga naa gyud ay yukbo nga para sa mga santos. Dili na pagpakadiyos ha. Unya kanang kutlo-kutloon sa mga igsuon natong nahimulag kanang ilang pagsaway nato nga dili lagi kuno mayukbuan ang mga santos kay naadya sa buhat 10, 25, 26 ba na kung wa ko malimot sa tudling.
no? Buhat 10, 25, 26 kung wa ko malimot no sa mong teksto mga igala. Si Pedro diha mibadlong ni Cornelio. Kay si Cornelio miyukbo manggod ni Pedro. Mao na nga gibadlong siya ni Pedro nga ayaw kog yukbo ay kog simba kay sulugoon ra ko pras sa uban. Tao ra ko. So, diha mo na ilang gamiton nga sayop mo mga Katoliko kayukbo-yukbo mo sa mga santos tanawa si Pedro wa mo sugot nga giyukbuan. No, ang atong katinawan niya na mga higala, ang background ko diya sa Acts of the Apostles. Basahar ko ninyo ng buhat sa mga apostoles. Ang background diha nga dunay mga tao nga naguna-huna o nag-isip pa, naguna-huna nga ang mga apostoles kuno tungod kay nagmilagro sila, naghimo sila mga katingalahan, naguna-huna ang ubang mga tao diya sa Acts of the Apostles diya, no? Diya sa buhat sa mga apostoles, kung basahon ninyo na, ang ubang mga tao diya naguna-huna nga ang mga apostoles mga Diyos kunong nanaaw gikan sa langit. Naguna sila, kurata ni, naghimo magkatingalahan, nagmilagro man ni mga tawhana. O naas ilang hunahuna nga, mga Diyos na naogi kas langit. So mauna nga nasantop sa hunahuna sa mga apostol, o sana ni ana si Pedro, nga probably kadtong yukbo ni Cornelio, si Cornelio buutan mang tao, pero wala pa matudluin ni atong higayuna sa tibuok kamatuuran mahitungod sa Christianity, unsa ang gidala ni Kristong mensahe. Kay alang sa tanan, no, alang sa mga igsuon nato nga wa pa nakahibalo o nakahibalo nakalimot lang, ang dala ni Kristo nga mensahe wala pa gyud makuha, wa pa maapas sa katong daan nga tao. O sa mga Hudyo mo manggaling ang uban wala kasapot ilag yung sakito ng atong Ginoong Kristo, ila pagaling batuon, ila pang akusahan, di ba? Una, si Cornelio ni atong higayuna wala pa matudloi sa tibuok nga kamatuoran mahitungod sa dala ni Kristo nga mensahe o sa about Christianity ba? Mahitungod sa Kristiyanong mga pagtulunan ay kay ang nahibaw-an na ni Cornelio katuramang daan katong old kuan ba? Nga religion katong Judaism. Mo na ang kinahanglang masayod siya sa tibuok yun kamatuoran mahitungod sa Christianity nga gidala sa atong Ginoo. Mo nang naapas nakita ni Pedro ni atong higayuna sang litwa pa man matudlo si Cornelio sa tibuok kamatuoran about sa Kristyanidad. Mo na kadtong pagyukbo ni Cornelio ngadto niya iya tong gihuna-huna nga parehas ni, no? Sama ni sa kadtong mga tao nga ang ilang pag-ila namo nga mga Dios kunong nanaaw kay langit kay naghimo man mig milagro, naghimo man mig katingalahan. So iya na siyang hunahuna nga kadtong yukbo ni Cornelio usa to ka yukbo nga para ra gyud sa Dios. Kanang yukbo nga gihinganlan sa Grego og latria, no? Highest form of worship nga para ra gyud sa Dios niya. Siyempre, kanang simba nga ikahatag lamang sa Diyos, kanang highest, kinatasan. Dili mo na pwede ihatag sa tao o sa mga larawan. Mao na as tinugyanan sa Diyos, usak ka mensahero sa Diyos, kinaiya gyud sa usak ka mensahero sa Diyos nga mubadlong, musaway, di ba? Mutudlo og unsay insakto. Dili pasagdan ang mga sayop. Mao na nga iyang gikurhian si Cornelio ayaw kog simbahag ingon niya na no ato lang ning giparaphrase. Kay tao ra ko sulugoon ra ko. Kanang imong pagyukbo para ra na niya, para ra na sa Dios. O motoy hinungdan mahigala nga si Cornelio gibadlong ni Pedro tungod kay nakita niya iyang nabati nga katong yukbo ni Cornelio ngadto niya usa kato kay yukbo nga iya lamang sa Dios. Pero wala na magpasabot nga walay yukbo nga para sa mga santos o sa mga butang mga higala o anything. O bitaw na ingon nga atong Ginoo nga ihatag ang sa emperador ang iya sa emperador o ihatag usab ang sa Dios ang iya sa Dios. So mo bitaw mubayad tag buwis kay para man na sa gobyerno. O unsa po iya sa Dios mo nang musimba ta ihatag po nato. Una diha pod sa pagyukbo inana pod
Niya naayukbo nga iya lamang sa Dios nga dili nato pwede ihatag sa tao og sa mga butang o sa mga larawan ba? Pero wala na magpasabot nga walay yukbo alang sa mga tao o mga butang gani. Bisan pag dili tao. Basta anything nga gibuhat sa Dios pwede nato nang tahuron, pwede nato nang yukbuan. Pagtahod lang ang buot pasabot, pero dili pagpagka-Dios mga higala. So muna ay prueba no, buhat 16, 29 ug 30 nga naagi pagyukbo alang sa mga santos. So simple ra kay no, nganong gibadlong si Cornelio ni Pedro kay nakita ni Pedro nga katong yukbo ni Cornelio, yukbo to nga para ra sa Dios, dito pwede sa larawan, dili to pwede sa santos. Pero diha sa buhat 16, 29, 30 si Pablo og si Silas wala nila koreksyon nitong tinugyanan sa karsel sa dihang kadtong tinugyanan sa karsel miyukbo ngadto nila. Wala kurhii, wala badlungan ni Pablo ug ni Silas tungod kay naadi ay yukbo nga para sa mga santos. Mga higala. Mga higala, kung ayuhon nato og tuon kani nga atong Biblia, mo kutlo lang kung pipila lang daghan pa unta ni pero apikin natong oras, dali-dalion ko na lang ning pipila ka teksto nga akong kutloon ay ta mo tapos sa atong tulumanon karon ining segment sa atong tulumanon karon. Marso 4. Tanawa ra ninyo kanang Genesis kapitulo 37 bersikulo 7 ngadto 9. No, Genesis 37 7 ngadto 9. Nga naay mabasa nato diha nga pulong sa Hebrew syakah. Nga kung atog yung hubaron yun literally worship o yukbo. Nga kanang yukbo diha gi-address ngadto sa butang. Mo ni prueba na to ba nga mayukbuan din ng butang. O pero dili yukbo nga pagpagka-Dios. Asa man na mabasa na sa Genesis 37:7 ngadto 9 akong basahon. Sa akong damgo, by the way, ang nagdamgo ani mao si Jose. Dili ni Jose nga katong bana ni Maria ha, ni Santa Maria. Katong Jose sa Daang Testamento, si Joseph. Katong nahimong kapatas, nahimong dako-dako dito sa Ehipto. Di ba? Doon na siya damgo nga matud pa diri sa Genesis 37:7-9. Sa iyang damgo, giingnan niya ang iyang mga igsuon, didto kita sa uma nga namugkos sa mga trigo. Unya mitindog ang akong binugkos ug alirungan kini sa inyong binugkos ug miyukbo. O sa Hebrew ani literally good worship or syakah sa Hebrew no. Miyukbo sila no. Ang inyong mga binugkos miyukbo sa akong mga binugkos. Ang istorya gud ani kay kadto mga igsuon ni Jose dito sa Ehipto, miadto katunwa na pagkaon gud sa ila. Miadangop sila sa Ehipto kay ang Ehipto ra may nakaipon, naka tigom og mga pagkaon. May dato na itong higayon na yan na abot ang gutom silang dapit. Unang dangop sila sa Ehipto niya sila kahibalo nga kato si Jose ilaman itong igsuon. Primero was sila kahibalo nga katong ilang gidangpan ila itong igsuon nga si Jose. Di ba? Sa wala pa to nahitabo, nagdamgo na si Jose ana. Sa una pa wa pa nahimong dako-dako si Jose dito sa Ehipto. Nga ang mga binugkos ko no, di sa damgo ni Jose giyukbuan sa mga binugkos sa iyang mga igsuon. Kung bitong nasina sila, muras lag nasuko kay sa berebot pasabot ni mo Jose nga kami mo yukbo minimo. Mura man kag nagpataas.
So di ko na lang nitiwason og basa ng mga higala, pero ayuhan ninyong tuon kay sa Hebro ato ning nakita nga kining pulong yukbo dire sa Hebro syaka. Mo ni buot ipasabot nato nga mahimo day nato nang gawion pahinungod sa usa ka butang kay binugkos gutoy. Binugkos gini Jose. Giyukbuan ko no sa mga binugkos sa iyang igsuon. So ang buti pasabot ani nga sila muyukbo ni Jose. Pero ang gihubad gyud ani gyud, ang literal gyud ani sa Hebro syaka nga sa ato pa yukbo. So munay laing prueba nato nga mayukbuan day ng mga tao nga balaan o kana mga bayanis pagtuo. Wa naman ko igong panahon ng mga higala. Pasensya na nga di na ko mahatag ninyo ang ubang mga bersikulo. Okay, daghang kayong salamat ninyo. Sanglit wa naman tayo igong panahon. Ayan yung kalimti ang atong website hang veritas899.weebly.com. Itong cellphone number 0918549765. Sa ngalan na lang sa atong mahal nga inahan, Mother Mary, mga kadagkuan sa atong simbahan. Itong mga kaobispuhan o pinanguluhan sa atong Santo Papa. Kinin na lamang inyong ubus nga alagad sa mong tulumanon, Shelbert Dondoyano, Senior alias Veritas. Hangtod sunod Domingo pohon sa mga oras o gistasyon. Sa ngalan sumahan sa anag sa Espiritu Santo. Amen. Mahal naming mga tagapakinig dito sa Dipolog. Noon pa man, kayo na ang naging inspirasyon namin. Inspirasyon para maging katangi-tanging istasyon na inyong masasandalan sa mga oras ng pangangailangan. Ang umaumagang pagbabalita namin sa inyo, ang pagkokomentaryo sa mga isyong apektado kayo, ang